Ang pagkasanto sa mao ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo ug wala nagtan-aw sa kapobrehon o madato ug wala usab magtakuban sa pagkanautan. Kini ang gipanayag ni Archbishop Martin Sarmiento Mawa DD sa kamistahan ni San Nicolas de Tolentino di nagisaulog kagapon ang Pontifical Mass sa bispera sa kamistahan sa Plaridel, Misamis Occidental. Naginaot sa Arsobispo nga kinantanan dinhi mga doy nga mabalad kaya pagkabalaan dagang klase ang uban na himong santos nga gipatay tungod sa pagtuo o sila gitawag nga mga martir. Sa mausab nila ni San Lorenzo Ruiz, Pedro Calungsod o gumampa nga mga balaan o gauban tungod kay nabalaan nga buhi pa naghimo ng mga milagro sama nila ni Mother Teresa of Calcutta, St. John Paul II o gabisan si San Nicolas de Tolentino o sa kayano og simple nga pagkabari nga usa ka Agustinian friar kinsa nagkapatandog sa dagang kinabuhi o bagang mga tao. Og si San Nicolas de Tolentino na tao na tuwing 1245 dito sa Italy og namatay sa tuwing 1305 sa edad nga 60 anyos. Og si San Nicolas de Tolentino anak sa pobre nga banay. Sumapas sa Arsobispo nga ang pagkasantos wala magagaan kon pobre o dato kay wala kinaglantaw sa kaimtang sa panginabuhi sa tao apan gilantaw nini mao ang pagbuhat sa maayo og pagsalikway sa dautan. Kaya pagkasantos na sumapas sa Arsobispo nga dili magtakuban o dili magpagkaroon inon kundi sincero o matinud-anon sa pagkasantos sincero matinud-anon nga nagkinabuhing tarong diha sila tagsatag sa kakinabuhi. Kaya pagkasantos mo man ang pagtuman sa kabubuton sa mga kasama ni San Nicolas de Tolentino na bantong sa paghalan sa Santos Misa sa mga kalag sa purgatorio. Kaya kini usaman kapari mo sa sama ni San Nicolas de Tolentino nga iyampo sa mga bantuan ng kalag sa purgatorio labi na ang mga bitaliwan ng mga ginikanan, higala, paryente nga mo pakita labi na sa damgo. Kaya kini nanginahanglan kayong pag-ampo alang sa mga kalag sa purgatorio. Ano yung payag sa nagulang magbalantay sa Ozamis Most Reverend Martin Sarmiento Mawa DD ato kini sa Santos Misa nga gipaygayon diha sa parokya sa Plaridel, Misamis Occidental, parokya ni San Nicolas de Tolentino kasang fiesta karong adlaw gisaulog. Makakitag talan-aon sa tao nga namatay na. Naghangyo di ay kana nga ato siyang iampo. Unya, si San Nicolas de Tolentino, human siya og misa, human sa usa ka semana nga misa, niadtong namatay nga pari o sa mga kalag sa purgatorio, ang pari, mibalik niya, nagpasalamat kay siya o ang mga kalag sa purgatorio na badbaran sa gapos o sila gipasulod sa langit. Muna nga importante yun kaayo nga atong iampo ang mga kalag sa purgatorio ug ang taas nga pangamuyong pag-ampo mao ang santos nga misa. Muna nga muhalad kita og misa, muhalad kita og sakripisyo alang sa mga kalag sa purgatorio. Ang tibik kapahin sa payag sa nagunang magbalantay sa Ozamis Archbishop Martin Sarmiento Mawa DD. Alang sa DX na siya kampana ang radio sa Siman W. Manuel Rodquin Shear Danang sa Nagbayan.